pagbag-una kay idaran narabaka daghan kaayo kag kontra tungod anang batasana unsyaon pa masuya man yun ko nila kung mo asensyo na sila akong lawas magkaluya. What can I do? What can I do? Ay panglabot og di mo di ko kayang malabuan ko paningkamot na lagi mo undangan na kasuyaon ka na utla paubsitaw ng garbuhan basin unya gabaan ka. What can I do? What can I do? Ay panglabot og di mo di ko kayang malabuan ko paningkamot na lagi mo undangan na kasuyaon ka na utla paubsitaw ng garbuhan basin unya gabaan ka basin unya gabaan ka basin unya gabaan ka